Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan pagsugid sa atong pagtuo ug ang teksto makita sa Mateo 10:32 nga nag-ingon, busa bisan kinsa kadtong moila kanako sa atubangan sa mga tawo, ilhon ko usab siya sa atubangan sa akong Amahan nga naa sa langit. Kung adunay usa ka yugto sa panahon nga ang mga pulong ni Kristo kinahanglan nga madungog, mao na kini karon. Pinaagi sa pagpabalaan sa kamatuoran, kita mahimo nga maghatag og bug-os nga pagpamatuod alang sa pagkamatarong sa atubangan sa mga magtotoo ug sa atubangan sa mga dili magtotoo. Layo na kaayo ta sa kung unsa ang angay natong masinati. Atrasado kita sa paglitok sa pagpamatuod nga kinahanglan nga mudagayday gikan sa binalaan nga mga ngabil. Bisan sa paglingkod sa lamisa, si Kristo nagtudlo sa mga kamatuoran nga nagdala og kahupayan ug kaisog sa mga kasing-kasing sa iyang mga tigpaminaw. Bisan kanus-a kung mahimo, kinahanglan atong ipahayag ang mga pulong ni Kristo. Kung ang iyang gugma anaa sa kalag, nagapabilin didto ingon nga usa ka buhi nga prinsipyo, adunay mugula gikan sa balay sa bahandi sa kasing-kasing nga mga pulong nga angay sa okasyon, dili gaan ni walay hinungdan nga mga pulong apan makapabayaw nga mga pulong sa kamatuoran ug espirituhanon. Ang pagsugid kang Kristo sa dayag ug sa maisugon nagapakita diha sa pagpili sa mga pulong sa kayano sa matuod nga pagkadiosnon. Mamahimo nga mas epektibo kaysa daghang mga wali. Adunay pipila lamang nga nagahatag og tinuod nga representasyon sa kaaghop ni Kristo o kinahanglan nga aduna kitay iyang kaaghop. Si Kristo kinahanglan maumol sa sulod, ang paglaom sa himaya. Nangandam kita alang sa pagkayab ngadto sa langitnong kalibutan. Ang atong panagsultihanay kinahanglang didto sa langit diin kita nagapaabot sa Ginoong Hesus. Kinahanglan ilhon siya ingon nga maghahatag sa matag maayo ug hingpit nga gasa. Ang tinubdan sa tanan natong mga panalangin diin na sentro ang atong paglaom sa kinabuhi nga dayon. Dili gayud ni usa ka gutlo nga mga impresyon ihatag ngadto kang bisan kinsa nga kini alang sa iyang kaayuhan sa pagtago sa iyang pagtuo ug mga doktrina gikan sa dili matinuohon nga mga tawo sa kalibutan nga nahadlok nga siya dili kaayo hatagan og bili kun ang iyang mga prinsipyo mahibaluan. Si Kristo nagkinahanglan gikan sa tanan niya nga mga sumusunod og usa ka dayag lakin-on nga pagsugid sa pagtuo. Ang matag usa kinahanglang magbarog sa iyang posisyon ug mahimo nga kun unsay katuyuan sa Dios nga siya mamahimo usa ka talan-awon sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa mga tawo. Ang tibuok universo nagtan-aw uban sa dili matukib nga kaikag sa pagtan-aw sa katapusang buhat sa dako nga away, tali kang Kristo ug kang Satanas. Ayaw gayud nga tungod sa kahakog o kalibutanhong politika, ibutang ang kamatuoran sa Dios sa likod. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa gasa sa pagtuo ug sa gugma nga imong gipakita kanamo. Pinaagi ni Kristo, hatagi kami og kaisog nga ipadayag ang kamatuoran.
Hinaot nga ang among mga pulong mapuno sa grasya ug kamatuoran ug ang among kinabuhi magapakita sa imong kaluoy pagka mapaubsanon og kusog aron ang uban makakita kanimo diha kanamo. Tabangi kami nga dili itago ang among pagtuo tungod sa kahadlok ug garbo, apan magpuyo nga tinuod nga mga saksi sa imong gugma. Andama kami alang sa langit nung puloy-anan nga imong gisaad sa ngalan ni Jesus. Amen.